Okay, ready? 1, 2, 3, go. Okay mga pre, so karon mga pre, naa sa tayo lain nga challenge. Oh, challenge ta. Oh, ang nga na niya itong challenge karon, walang tatawa challenge. Bawal ang mo katawa ani ha? Oh. Bawal ang mo katawa niya. Pustaan na man siya mga guys, pustaan na siya. Nya pabatiay na rin siya pre. Kansita. Sure ka mo ano yung decision, pre? Dili ba? Ang bot pasabot ba? Wala pabor-pabor, pre, mo na magpamitahan ng kuana. Dili ay wala pabor-pabor ni. Challenge man ni siya. Ya kinang kay challenge, doon na siya pusta pre. No, sige, na sige. daw kwarta, na may mga kwarta diha. Na. Awat ko, pre, di na mistil pa nga magdagong kwarta kay challenge mo kayo pastaan ay arin ladaan yung kwarta. Ay, taron dai. Adi habit ako da. Okay. Bisin tinunog na ko'y problema sa kwarta, pre. Oh. Pero wala ko'y bulsa. Pero ako rang gipasan akong kwarta. Grabe. Ang uban problema mo gipasan, bro, ya, kwarta man. Aron makaingon sila ba nga dili ko lisod. So karon mga guys, karon mga pre, Pila may kuana na? tag 400. 400 na, 400. Okay, so ang unang magkontra pre, kita pre. Kita, kamoy na. Kinahanglan jud nga maninguha jud ka nga magkatawa ko sa mong Kay ako maninguha sa ko nga magkatawa ka sa mong naong. Ano? Ang magkatawa pildi ha. Sige. Kay bitbit ane, kay kamo man kayo na. Sampungan Ano ni yan, day? sampungan man kay maganda matana. Inig Di ana tani kay haron taas ana. dili ana ra. Nya inig kuan pre ayo iana lang ubos pre ana. Ana lang. Sige. Yeah, ready ha? Okay. Ready na kada pre? Ready na. Okay. Ready. 1 2 3 go. Grabe liguna gid ninyo duha. Grabe wag gini katawa. Sab. Forma na sad. Magtawa ni pildi. Pilde. Hatag din ang kwarta basta mga pilde. Okay, ready. 1 2 3 go. Grabe yan liguna. Unsa pa pagkatawa ni puros mo mga tigag balatian. Okay, usap. Ikatulo. Hello. 1 2 3 4 5. Gibungis-ngis mo niya. Klaro kay. Bildi ka. Are, 200 ako ah. 200 ko ako may nagkuha. Lo ni mo 200 ko. Bigal. May kamakawa kamo ko. Di kita san. Og kami. Unsa kay naong nagkuha ni buhaton mo katawa ginagwentuhan. Say mayo og kasado talidaan. Ay kasado isot na pre. Isot na pre. Isut mo. Dini ka Isot mo. Patindali pa katawa ultimo gani hagwao ni sa katawa man. I-post na ko na, i-double pa na ko na. I-premium ko na nimo. Ready andam. Yeah. Pangarasti ay. Yeah. 1 2 3 go. Tibay kayo. Tinanaway sa mong duha para tinanaway mo sa inyong naong. Atubang yun. Atubang yun. Kaya. 1 2 3 go. Grabe tibay ay. Relax. Duha na. Tibay yan. Pangaliguna ay. Digahe kayo pagkataon yun. Na. Ikatulo ni ha. Andam yun. Pati lagi may ana. Okay. Tubang dire. Okay, ready? 1 2 3 go. Matay tibaya gani natay ka malingko jud na. Kini last. Okay. Pati aja may mga naon dapit para makatawa si Prali. Okay, ready? 1 2 3 go.